hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Mayong adlaw, mayong gabi natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Miyerkules, no? It's 25 sa buwan sa Marso, tuig 2026. Kung karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ng Sugilanon, sa dili pa rin, no? Shout out kay ko kang James Sabrero. Salamat kayo, idol, no? Sa pinaminti ni mga pagsunod, no? Sa drama. Kung sa tanan nga nagsunod ang dramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay. Sa mga Sugilanon nga gikan sa RMN Drama, salamat kayo. Kung karon no, di ito maglangan, niya ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Espares. R28 na tanong, mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Idol ko, si Tatay. Athena, anak! Nay? Nagsalamat ka, ibalik ka! Athena! Athena! Nay, Salamat itaon nga ibalik ka! nakapanumpa ako nga. Dili na mo balik diri. Pero bisag unsaon, magkinaon sang kalibutan. Inahan gihapon ti ka. Husto ka, anak! Husto ka! Hinungdan nga ni ari ko diri. Aron sa ingon. Mahibawan ko ang imong kahimtang diri. Okay ra ko diri, nak. Okay ra. Okay ra ka? Bisan og nakita nako nga may mga bunog pa ka. Kuan, kining nadakin as ko, nalamba ko. Naumod ang akong naong. Mao ba, nay? Og si Tatay Bong, asa? Asa siya? Dali una. Arita sa suod sa kong kwarto. Dali. Daghan mo gas, nay? Daghan mo customers karon? May pipila, naay pipila, o dunay niabot nga mga bisita ni Bong. Mao ba? Dili pa lang kidugay nga niabot ang iyang mga bisita. Mao ba? Daddy, mag-shower on ako ha, Dad. Nay? Kinsa na ba tanong babae? Kaduha ang mag-shower, mami. Kuan, kining, Laing biktima na sa kamaniakis ni Tatay Bong? Athena, dali una suod sa kong kwarto, dali. Humba! Humba! Amay, ano? Ay, nakakaon ka na? Kaon una! Ay, dutan eh. Muro, kag-asawa, may. Okay kayo. Timing na gutom na ko. Ay, nakatuog magod ka? Mo ginining mga tambok, no? Dali kay makatulog. Grabe sa di mo eh. Way unay, may. Way unay. Mga bisita ni Sir Bong. Natima na ba? Oo! Natiman na! Napahimutang na sa ilang tagsa-tagsa ka kwarto. Natuta si mo kwarto na. Uy, isa! Ikaw gayon? May nun. Kung sila si Sir Bong, tawan. Ay, humangarag pangaligo sa swimming pool. Lami kaayo, ay. Lami kailang feeling. Ngaligo sila sa swimming pool. Ya, humba nakaligo na sa shower. Bilog unsa nga lami. Mo ba? Katuho ko da. Ay, mao na diha. Ay, nakatug lang ka. Wa kayo noon makabantay nga ni abot ni si Athena. Unsa? Unsa Athena? Ay, di balik naman gud si Inday Athena, God. Nabalik na sa Athena? Patay. Ay, usay patay. Wa amay. Nanalay sa Athena? Biliban ako abilidad aning Tatay Bong na no? Hilabihan sa kadaghan sa mga babae nga mayabag niya. Og usa ka anak na eh. Athena. Okay lang ka, Hinay? Tungod ba ni sa mong diskarte? Athena. Ay, kakadit. Hilom una, ha? Hilom una. May nanuktok. Ay, Ma'am Chona! Ma'am Chona, si Amay ni! Si Amay. Ngano, Amay? Agi pangita ka ni Sir Bong. Magpapalit og shampoo ang iyang mommy, honey sweet. Ikaw papaliton. Unsa? Ay, padalion ka, ma'am. Kituas sila ay, nag-shower sila. Ah? Gihimo ka nalang maid, nay?
Asina dinhi ka lang ha. Mugawas na ko. Nay, Diya ka una. Kay gisugo ko ni Bong. Diya sa ka. nagdagandagan itaon sa nanay. Gihimo lang siyang sulugoon ni Bong. Kauban sa batanong papay. Kateriblis mong kinabuhi na itsyon. Daddy, wapa kitang shampoo? Okay, tiyo. Kadugay pa aling tuna. Oh, basta nung na kini. Daddy, Kinsa na? Ako ni Love. Si tuna na. Oh, kadugay ba nimo? Sorry. Oh, ni Ana, oh. Oh. Okay. Daddy, dali na pa. Kay mag-shampoo na ko. Oh, mami, nana. Pabug noon, nagkikipustangan. Pero pugngan ko lang. Kay basig papahawaon ko ni Bong. Ug dili na unya ako ang manag-iya ining mountain resort. Siya? Ay, kuanday, kining. Nagpanlingi man ka. Ay, kuan kining, basin og, dunay makadungog ba? Makadungog na unsa? Nga kana si nanay ni Machona. Gikulata na, Sir Bong. Daan pakit ko. Ay, nagselos magod na si Sir Bong. Tungod kay nakita man niya sa CCTV. Nga nakiksulti si Chona kang alang ng imong tatay. Oh. Unsa? Diin sila nagsulti. Ay, niarim ako ng imong tatay, Alan. Kauban na itong gingalan og butong. Diri si tatay Alan? Ay, diri ay. Og nakita ka na ni Sir Bong sa CCTV ni Sir Bong. 5 katawo. Sige, salamat. At tuod, asa sila nga mga kwarto? Naa sila sa mga numero gikan sa numero 13 hangtod sa numero 17. Salamat ng amay. Way sa payan, Inday. Diha ka na, ha? Ni Arida is Tatay Alan. Ay, Ma'am Chona? Niya ka man ko dire. Kisigi paabot mo? Ay, gipaabot ako nga mugawa sila si Bong ug kanang honey sweet ngayang kauban sa shower. Yun ay kaayong ni mo kinabuhi, ma'am. Amay, unsa may naka-unique? Ay, yun ay kaayo. Ay, tungod kay, ikaw, doon ay kalang bigita ni Sir Bong. O naibatan ang babae nga kauban sa Sir. O nya, ikaw pag ang deserve. Ay, saludog ko ni mo, Ma'am Chona. Madiskarte ka gayod. Andam nga masakripisyo. Hilom, amay. Ay, sorry, ma'am. Pero, naman si Dayatina. O sao naman lang na, ha? Nga, gipulihan na ra ba na siyang Sir Bong? Na, giilis na naman na siya isip private secretary. Naara ni Bong. Ay, mo din mo pahibaw, nga na si Dayatina. Wa pa, amay. Uy, si Serbo, presko na. Naka-short o puti. Niya way brief. Klaro kayo may brief ay. Niya naka-station to kitom. Uy, naka-shul o masag antasyos. Yaw, katawan na eh. Ako, niya pahingon din niya eh. Uba. Sir! Sir! Wa ba'y mga lamok nga nagsunod sa to mga tao nga niabot? Ay, wa, sir. Malinaon. Good. Oh, sa agenda, sir. Sa inyong meeting. Of course. Numero 1 nga magbantay. Maog yun na. Okay, sir. Gusto lang na akong sutaon ng giunsa nga nung na-intercept o may nahitabo. Bitaw, sir. Sakto yun, sir. No?
Usa ka na sa gisuta sa atong koneksyon. Kinsa ang nag-operate ug nganong nabulilyaso, nganong nadiskuhido. Oh, okay, sir. Atod. Oh. Kumusta ang batanong nga gida ni Apple, sir? Okay man, ba? Ako na sa Jeremy. Mm. Pero, Tunto. sa kanindot, sus, nindot gigayo. Layo ra ni Atina, di ba? Oh, yes. Klaro. Dili mistili pangutana. Unya, si Chona, sir. Wa mo angal? Buangal siya. Huwag tang siya dere. Sir, Wa siya lang mahimo humba. Gawa sa pagtuman sa kong kagustuhan. Kay kundi gani siya mutuman, ug unya babagan ko niya sa kong gusto, dakong bukas ang pultahan sa pagbiya niya. Di ko mawili sa babae o mga babae nga maoy mo diktar na ko humba. iba talaga ang may pera. Pero, okay ra si Chuna. Tungod kay, dali arang niabot. Nakig-join pa na mo. Oh, Ni Honey Sweet nako. mo po, sir. Nagtupis. Sa dang ni-serve si Chuna na mo. Oh, Nagtupis po siya. wow. Unya, kana si Honey Sweet, sir. Unsa man na. Oh, stay in siya karon. Unya, mao na na ang imong private secretary, ha? Oh, humba. Siya lang una. Samtang wa pa si Atina mabalik. Ang balik naman sa Tina, sir. Oh, unsa? Unsa na balik? Ang balik na lagi. Si Amay. Si Amay mo'y nagsulti na ko. Oh, Yay. Ayay. diri man ka. Oh, dili. Ya, gihimo taman ka nga silbi gwardya. Wa ka di mahimaw? Tugo. Nagatugo, sir. Pero mato ni Amay. Naana si Atina. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Diya ka. Wait, sir! Sir! Ano yung nakabiya? Iknat magdunggan na may bawas ka ni balik na sa Tina. Abay! Ay, hala si Sir Bong. Abay, asa ka? Ay, di ara ko, sir! Ay, di ara ko, sir! Nga, no? Abay. May isugo ka na ako? Oh. Wa ko isugo nimo. Ngano ka bang wa magka-report nako, ha? Ay, usa may ako i-report, sir? Nga nabalik na si Atina. Ay, wa lang, sir. Ay, busy manggod ka. Unsa busy? Busy magkakatima ni Honey Sweet. Mutungwa na lang ko ni Sulte. Tinuod ba nga ni Ana si Atina? Ay, yes, sir. Asa siya? Ay, tua. Kauban siya na ni Chona. Pareala ko si Chuna. Pagdali, amay. Ay, oh, sir. May isugo ka? Asa ang imong anak? Tuas akong kwarto. Manuwa ka musulti nga naa na siya. Ha? Ngano? Agay, gisakitan ko, Bong. Ngano wa ka magsulti? Kung siga po sa lang na musulti ko nimo, kanaan na magagilis niya. Chuna! Uwa na lang ko. Kung siga po sa lang, kanaan na magagipuli. Huwag magbuot na ako. Paariya si Atina. Paariya na yun. Okay. Pagdali, Litse! Lagi, dila ka na. Oh, nabalik na di ay si Atina. Wa pa si makontento? Athena, anak, adjust lang. O si adjust na eh. Nangita si buong ni mo. Adua lang. Oh. Na naman kay bagong private secretary niya. Matod niya, way magbuot niya. Adua lang. Yun nilang good nak. Diskarte nak. Iparihas ko ni mo, nay. Ngaan na magpasakit? Diskarte? Pero unsa? Para makapuyo nagharuhay?
Kalitsi. Athena, ay kung supa ka, ha? Adtua na! Ang batanuan nga nakita na ko nga naka-short o white. Anya, naka-sleeveless o black. Uy, bra. Nanigarilyo pa. Nitanaw siya na ako. Hey! Yes? Guest ka dali? Yes. Ikaw? Kinsa ka man? I am the first lady of Bong. I am Honey Sweet. Oh, wow. Og ikaw? Ako si Athena. Athena? Yes. Until what day ka diri, Athena? Ako sa iyong private secretary. Honey Sweet. What? Og ako? Unsa naman ako? Private secretary number 2. Oh, O si Athena na, mao ang private secretary number 1. unsa? No, dili ka na mahimo, Daddy. Honey Sweet. Og labaw na dili ko musugot. Nga duha kami Tatay Bong. Oh, Athena. Ay nako. Hala, no? Usa kay mahitabo. Ang duha dili musugot. Si Honey Sweet dili musugot nga mahimong private secretary number 2. O si Athena pod, dili sad musugot nga duha sila. Usaw naman lang na oyong ba? Ay, kay number 3, be. Ay, ikaw gayon. Kanya bayaran ko ni magdako. Ikaw gayon. Ito, mo ba? Usa may mahitabo ka, no? Humba? Ay, labing siguro. Ang mawagtang na. Kana si Honey Sweet. Ah, unsa? Magkapauli ka na, Honey Sweet. Ni ay 200,000 pesos. Silbing ipabawon ko nimo. Unsa? Never ka makakita og kumpanya nga magpabawon siyang empleyado. Bisag wa pa kasugod og trabaho. Pero pabawon na, ha? Ari ka makakita og employer nga sama nako, Honey Sweet. Daddy. Ayaw ka balaka. You have my support. Basta kay si Athena ang akong private secretary. Period. Daddy. Oh, musupa ka? Dad. Honey Sweet. Di ka mo dawat sa kong i-offer ni mo? Daddy, kuan man good kining... Ikatugyan ko na ba yan mo ang tanan? Oh, don't say bad words. May pasalig si Tita Apple nga ako ang mamahimong private secretary nimo. Unya karon? Why magbuot na ko, Honey Sweet? Ay, namakagday si Tita Apple na ako. Ayaw ka bala ka. Ikaw na, Honey Sweet. Ansa? Tatay Bong, si Honey Sweet na lang. Ayaw na lang ko. Ako'y magbuot, Athena. Wanay problema na ko, Tay. Siya na lang. Iawat na lang may trabaho siya. Athena, Tatay Bong, siya na lang. Total, dali mas ako magdugay, Tay. Igo lang ko ni Doa akong nanay. no, Athena, no. Sorry, Tay. Siya na lang yun, Tay. Excuse, Tay. Daddy, okay na siya. Withdraw na. So ako na lang. Shut up! Daddy. Nakonsumisyon kong naminaw, Athena. Ang ano, Nay? Gusto ko nga ikaw ang mamahimong private secretary. Dili, Nay. Dali ko gusto mo konsumisyon katungod na ako. Oh, Athena. Si Bog. Hello, Bog. Apple, Hmm. nanawag ko ni mo regarding ni Honey Sweet. Ano, may problema ba? Gamay nga problema. Pero pahibawon talaga. Saon sa man? Okay man ka nga mahimo mo siyang private secretary. May kausaban, Apple. Ha? Unsay kausaban?
Dili naman dayon. Dili madayon nga naman. Unsa may hinungdan? Nagpabadlo mo siya nimo? Wa. Buotan nga mituman sa kong gusto. Pero ang pwesto nga akong gitanyag kaniya mo akong gibakwi. Saon sa mang hinungdan? Tungod kami abot ang tinuod nga akong hatagan sa maong posisyon. Ug kinsa man siya? Si Athena. Si Athena? Yes. Si Athena. Nibalik na siya. Ug siya ang akong private secretary. Oh. Kasabot ako, Bong. Sabot na ko. Unsay nasabtan mo? Gusto gid kag virgin man go. Usa na sa mga weakness, di ba? Apol. Dili ba, Bong? Shh, no comment. Okay. Unya, hain naman ron si Honey Sweet. Ako kiyatagan og 200,000 pesos silbing pasalamat nga nakig-uban siya nako. Wa pa gani kasugod si private secretary pero may bonus na. Okay, don't worry. Ako'y bahala. Nay, mangutan ako nimo. Magpabilin gyud ka din, eh? Ha? Nganong nangutanan ka, ana? Nay, wa ba nimo masuta? Nga kining imong kahimtang karon usa ka impirno. Athena. Kulatado ka na. Athena. Kulatado ka na. Dadaan pagikabatan ang babae. Ha, okay ra gyud na nimo? Athena. Kinsa nagsulti nimo nga... Nay, panalipdan gyud mo si Bong. Andam ka na mahimong martir karon. Tungod lang sa imong ambisyon nga ikaw may kwarta na, manager na, tag-iya pa. Naigimo kang sulugoon. Grabe ha. Ikaw pa ang sugon pagpalit og shampoo kay nangaligo sila. Nag-shower sila. Athena. Kung kaya ni mo ning kahimtangan, Nay, pas ako. Dili ko ni kaya, Nay. Pinangga ko ni Bong. Pinangga? Kanang kulatado ka? Oo. Pinangga. Nakahimo lang siya sa pagpasakit ako tungod sa iyang gugman ako. Gugma? Yes. Mao na ang tinuod. Nay, Napasakitan ko niya tungod kay nagsalo siya. unsa? Dili siya gusto nga dunay kaagaw. Dili siya gusto nga magbudi ko niya. Dili siya gusto nga limbungan ako siya. Mao ba, Nay? Og tungod, ana, gikulata ka? Mao ka na, Athena. Hilom sa, may nanuktok. Ma'am Chona? Oh, Ay, Athena, nangita sa sirbong ni mo. si Bong nangita na to. Oh, si Honey Sweet ay ato ikatakbo. Oy, Nay. Ikaw? Ako? Ngano, may tuyo ka? Kung wa pa ka mo abot, dili mo abot ang dimalas nako. Unsa? O kung wa sa ka mo abot, di sad mo abot ang dimalas nako. Isumbong ti ka kandita apol ha! Isumbong ta ka! Sumbong! Balik ako ninyo, kay bitayon ta mong duas apol. Isumbong kita ka! Isumbong kita ka! Eh, ako tulutudlo ha? Dili ka tulutudloon lang ti ka diri ha? Tapalungon pa ti ka! Kini ay, ha? Uy, ang akong kamot! Wa ko'y gitugutan nga mo dapat sa kong nanay. Mao ba? Pues, ikaw kini! Hiya! Agay. Usa man? Gusto kang balian ti ka, ha? Balikin na! Daddy! Tabang! Tabang! Stop it! Sorry, Tay. Gipanalipdan ko lang akong inahan. Oh, okay. No problem, anak. Bong, Ikalipay na kong dako nga nibalik ka, Tina. Tungkol kay ikaw ang tugyanan ako sa akong mga kaptangan. Bong, Yes, Chona. Siya na, si Athena.
ang presidente sa tanan ako negosyo with a salary of 250,000 pesos a month. Oh, Yes. Mao ka nang tinuod Athena. 250,000 pesos per month. May sakyanan og anha ka magpuyo sa usa ka kondo. Tay Bong. Nakakadungog ka. Ingon ka anak ka pinangga ni tatay ni mo, Bong. Yes, Athena. Anha ka magpuyo sa kondo. May katabang ka og may driver. Siyumba, ako i-assign nimo. Salamat kaayo, Bong. Salamat. Salamat, Tay Bong. Okay. So, wala problema, hmm? Salamat sa imong kaayo, Tay. Pero, sorry. Dili na ako makatrabaho uban nimo. Oh, Nak, unsa? Athena, nak naman. why, Athena? Sa kadako sa kong offer nimo, magdumili ka. Sorry, Tay. Pero may schedule na ko, Tay, nga makalarga pa ingon sa gawas. Athena, Unsa? unsay... Mularga ko, Nay. Ha? Adto sa gawas. No. Unsa trabaho dito sa gawas? Ngano kinahanglan pa mo gawas ka? Pila na ba sweldo ni sa gawas? Samtang din hilabihan ka dako sa sweldo ako ihatag nimo. Lupig pa ang manager sa bangko anang akong isweldo nimo, Athena. Dako kapag sweldo sa mayor. Ang sweldo sa mayor sa highly urbanized city, 226,319 pesos lang. Sorry, Tay. Pero yung kabala ka. Mutabang ko nimo sa laing paagi, Tay. Athena, Galiti ka pa sagdan, Tay. Tabangan ti ka. Athena, Samtang di pa ako makalarga, tabangan ti ka. Pero, ayaw na lang kong sweldo, Tungod kay, dili man ako makatunga sa tanang adlaw. Pero tabangan gihapon ti ka, Tay. oh, ang ako man gud unta nga full-time ka. Dili ko makahimo, Tay. Sorry na lang, Kyod. Makakontakan ako, Tay, sa panahon nga di kinahanglan ko nimo. Basta, dili lang conflict, okay ra. Tabangan tagid ka. Ang akong plano or ang akong gi-offer nimo nga magdoktora ka, mag-abogada ka. Aron inig ka abogada na nimo, proceed na sa kaglaing kurso. CPA aron kompleto ka. CPA lawyer. Salamat kaayo, Tay. Pinanggagyuday ko nimo. Tay. Salamat, Kyod. Oh, anak. Giatay nagakos ang duha. Ay, pinangga, tika anak. Oh. Manyakis. Gihugtan kit ko kamas. Animal. Athena, siguro kung ako naa ka sa kong negosyo mo, uswag kinig maayo. Tabangan ti ka, Tay. Tabangan ti ka. Animal. Ah, agay, tabang. Tabang. Nay? Hala, Nay. Naunsa ka? Suna, matumba ka. Nay! Ay, pastilan, maayo kay. Nasagang tika. Galit ko nalipong. Ay, doon sa man high blood ka, Chuna. Ambot ka. Anyway, Uniyon sa man, okay na ka, Nay? medyo lain-lain ako pananaw. Aksyon ko lipong yun. Dali-dali, ipahimutan tika, Chuna. Dahil pa marag di ko makalakaw. Saplayo tika. Ipahimutan tika, ha? Ipahimutang tika sa imong lawak. Salamat, Bong. Galit lang nalipong sa nanay. Ang ano ka? Salamat, Bong. Okay ka na. Oh, sorry, kid. Kalit man lang kung... kalit ragit ka ayo. Okay na, Chuna. Unsa mo to, honey, sweet ni mo? Mobalik pa to? Napugos ko kuhag balik kay di man mo trabaho si Athena. Unsa? Mao ka na, Chuna. Mapugos ko kuhag balik ato. Bong, Basta ang importante nga magkasinabtan na ilang mo. Okay lang yun na. Akong gusto kalinaw. Magsinabtan na. Okay?
Bong, Di ko gusto ng samok. Balik ka to kunwa si Athena. Mag-ubat ng tulong. Unsay? Pagatog. Anak gusto nga. Unsa? Taliwadan ko ninyo ni Honey Sweet. Unsa? Di ba yun eh? Kadaliso. Igo. Ay, Bong, ano man ang taong ingon anak man, uy. Agoy. Ano man? Nicolas, maot man ang naong ni mo. Pagklaro, mo okay ka o dili? O kung di ka mo okay, nasi humba. Ipahatod ti ka. Balik nga to kangalan. Bong. Unsa man? Uyon ka o dili? Tubag! Uyon! Di na mauwan tunong ako gusto mabati, tsuna. May uyon ako. Bugat kayong imong tuno. Ayuha. Kanang pag-uyon nga may gusto. Unsa man, uyon o dili? Uyon. Kuwang. Kuwang yun. Kung mutubag ka, ubanig pahiyom. Unsa man, uyon ka o dili? Tubag. Uyon. Uyon. Uy. Tinuyo. Usba. Uyon o dili? Uyon lagi. Sigbalik ging ng uyon. Kana. Uyon. Yes, kana. Uyon. Gihimong utong-utong akong inahan. Mining gawas. Maudi ka ng iyong gikamiting dito sa beach resort. Ang uban nga niya, uwa na ko makaila. Bong, hello? Apple, Hmm, misumbong na nimo si Honey Sweet. yes, Bong. Ayaw ka bala ka. Kuhaan ko siya balik. Di ba mo trabaho sa Tina? Kuhaon ko siya balik. Ay problema, Bong. Ako ray mahibaw ato. Good. Thank you. Bye. Bye. Dili mo trabaho sa Tena? May rasad. Nga dili ka matrabaho at Tena. Kay labing siguro, ikaw ang sunod nga mabiktima ni Buong. Niya, dadaan ako dami ang sudan sa bayalan. Inasal nga init pa. Dito sa Pridas Litson. Lamig ini. Bayalan! Bye! Uy. Abli, mabultahan. Bayalan! Bye! Uy. Pumitaw din is bye. Kung mo nakasam ka siya. Bayalan! Bye! Bye! Butong! Uy, si Doy. Doy! Kabantay kang bayalan! Si Alan? Oh! Ay, ako nakita ay. Naglakaw. Nagwandog-wandog to. Nagsusapinder, hubog. Akong isang pituan na mulingi, Tuwan ni paturato yung lakaw. Niya, ilis, hugaw, tag-asa kay buhok. Naku, asam ka siya paingon? Basig mo rin na ito ambak sa dayan si Silex. Unsa? Sa kutan o na ba, no? Bakamti na kay utok sa Alan. Apason ako, bay. Apason ako. Mapas ka. Hala, mahay mo magdaan mo nga lakaw lang. Gamita tong motor. Aron, pangitaon ni mo siya. Salamat ha, si Doy. Salamat kayo. Jesus, pasalamat pa. Sige, kuhaan na to ang motor. Tuwas tindahan. Kuyugi ko. Sige, na. Ay, asa ka tao na pong amigo. Madisgrasya ka ka. Huwag ko'y sakay, tinuyuan ni mo ha. Iyon na. Kanang naglingkod sa may bunukas mong talisay. Si may alam ka. Si may alam yun. Nagbitbit ang butilya taos ko lang po. Bayalan! Bay! Bay! Hey. Bay, Tong. Sa matawag ko? Sa matawag ka? Yung anong niya? Matawag ka nila eh? So, yung suroy. Suroy, ngitag kalipay ba?
Lipay pa. Ngita kang turjak. Tara, nanood ka. Panga gitu niya mo, Oh, Butong. ngita mo ka kakalipay. Oh, ano ka? Kalipay mo pagkita. Hila ka. To, ng tulukoy ni mo. Buang ning mga mata na ko, Bay Butong. Ano man? Tulag galit luwa, buslo tingali ni. Magsorry, naunsa man taon ka eh. Bay, say tanan mo, prangkay lang ko, saman, angayan ako? Angayan na ba ko? Ngayon nga, unsa ha? Angayan na ba ko nga mabuang? Ikaw magkatawan na ni Ibtan ko ng bungot. Puro to bungot rin mo si Modron. Ay, tinuto niya, hinanggaw ng imo? Anong taong magbuguan ka? Unsa? Una ako, kabay. Mabini mo, una ako, muadto kong tsuna, bay. No? Unsa man, magpagkamatay ka? Magkintaan ka ba dito? Silur ka, patay ka? Matay ko. Wala. Okay, no? Mas maayos sa tingali nga, mamatay na ba, aron makapahuway ko sa mga kasakit. Oh, bayaran. Kuano ba ako, kabay? Medyo kapoy na ko, bay. Surrender na tingali ko. Porbida sa nang istorya, surrender ko taon. Tanawar ko ng uban niya. Biyaan sa sawa, tungkol kay ni Kuyo kong laing laki, pero napagkabuhi man. Kaya, ngita paglaing babae. Ha? Mori tambal. Kung babae mo yung nakaingon sa imong kasakit, no? Babae sa itambal na tanan. Nanda magsulti na, bay. Kapoy ko na una sa problema, no? Saan mo ulit kapoy mo ka? Isa ka uli. Suroy sa ko, bay. Palayo sa ko gamay dito sa bahay ba? Oh, ano man? Malayo ko dito, bay. Ibaw ka, bay. Kita ng guspultan, bay. Tuluan ako. Kita ng guspintana, bay. Maglantaw ko dito. Tuwag mong luan ako. Tulon. Anto ko bintana, maglantaw ko, magpangita ko lang tsuna ko detin. Oh, bay. Iyo, ana, bay. Una nga, ay kabala ka na ko, dili pakutan tumbuang. Ay kabala ka, dili pa man ka ko ang ngayon nga mabuang. Sa imong tanaw. Di pala yun. Anong tao ba ngayon ka, bida sa istorya, oy? Wa kay ilis lang. Tag-as na imong buhok. Tag-as mo na imong bungot. Mga ni, murag pabilib ni nga ko, bay. Pabilib? Murag irbitan niyo. Kuyo kay siyot. Pabilib ni nga ko. Wala bilihan ng kalimutan. Bay. Sa tila mo na ako maglaroy-laroy, bay. Ulit ako sa bahay, bay. Stroll. Stroll lang ko na ako. Basin pa di ay. Ikainak mo na ako nga akong anak. Oh, bay alas. Saan naman ito? Nakita ni Masalan? Ups. Nakita ni mo? Kita na, pero di pa ko siya muli. Gusto pa yung suroy-suroy. Pamasin nga, makitaan o ikainag mo niya si Di Athena. Mao ba? Kung mapundo ko na siya di sa bahay, magsige siya gunaon na ni Chunang Athena. Mo na suroy-suroy lang siya. Di pa mo ko na siya buang. Muli ra ko na siya. Mao ba, Butong? Pero, huot kay akong dughan nagtanaw niya doy. Yan naman. Kasabot kong bayalan, murag di na niya kaya ang iyang kahimtang. Butong? O na, naibaw ka? Mukalig lang to iyang luha taon. Mao ba di, Butong? Lagi taon, mga tanong ako, anong mihila ka? Tabagyon lang ko niya. Buslo tingali akong mga bata ba eh. Kay mukalit magtuho akong luha. Oh my God, OMG. Oh, mao na resulta sa sobrang gugma niya. Kana, sakto na pagkasulti, Mao na nga karon sa akong life, Butong sultian da kan never nga magpadaka sa akong gibati. Kinahanglan nga kung ako ang mokontrolar sa akong gibati, dili kay akong pagpati may mokontrolar na ako, no? Sinday. Ang ano nalipong ka ganina, Nay? Galit lang. Nalipong ka ang nakakita nga nigakos kong bong? Athena. Nakabati ko, Nay. Iyang babalikon ka tong honey sweet. Kaya wa ko mo dayon og trabaho. Hawak ko'y mahimo. Pilit kong mudawat sa tanan, Athena. Nay. Si Bong. Hello. Tamang yung gandam si Amay. Magsugod na kami sa mong meeting.
Okay. Bye. Bye. Biyaan taon na ka ha. Magsugod na silang meeting. Tabangan ako si Amay. Unsay andamon? Ang ilang pagkaon. Mutabang ko na eh. Di ko gusto nga may tabo papag-usab ang nahitabo sa ato mga kauban. Kinahanglan nga magmaigmat ka mo. Ayaw ka magkabalaka. Basta luya lang nako. Basta luya lang ka mo. Sakto ang bahin nga inyong maangkon. Salamat, sir. Kadiyot lang. Hello, Apple? Pay mo niyan imong magi-order po. Kana mga nindot, ha? Ayaw ko pagkauwawi sa kong bisita. No problem. Dili mo magmahay. Gusto kong malingaw ang akong mga kauban. Garantisado mo. Good. Few minutes, nara sila. Okay, bye. Boys, may mga matahom nga bulak nga inyong kapahimungtan karon. DC ba niya, boss? DC. Disi. Ay, mutabang ka day, Athena? Yes ng Amay. Ay, okay. Dali na mo. Tana. Yan ang unong ka-change nga gi-order na mo ni Apple. Baby, Amay? Ay, humba! Ngano? Tara. Ma'am Chuna, Athena, naday mo? Nga naman, humba. Niabot na ang unong ka-chicks nga bisita ni Serpo. Kinsa? Unom kabatanong babae para sa mga bisita. Mga babay? Ug sunda ang uban pang sumpay ding sugilanon nga sinuwat ni Francis Esparis. Idol ko si Tatay. Palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.